Madi, naglagot ko sa kung bana kay taga-uli na lang hubog. Wala na rin gihapon na siya. Anya, ginaunsa man nimo. Nga, isira kong yaw-yaw kay taga-uli niya, mulakaw, hubog, pag-uli. Panagsapay ko niya na naon Madi. Unsa? Pila ka sa usa ka semana? Nga, may isa ka simana na isa. Ay, kahagad da na, oy. Kaugan na ba ni mo, Madi? Ay, tama. Nako'y turbo diri nga, bag-ura na ako gipalit. Kaya planong ta na ako, akong bana ako papaliton ani, pero sa imo na lang ni kay murag ginahanglanon man nimo ni turbo. Painom na sa imong bana ka na, usa ka capsule ha. Pero di ka mabalakaan na, kaya sa usa ka capsule na, 1 week ang tirada. Nga, perminti na mi ani Madi, magsig-ani, Madi! Di painom tayo na sa imong bana. Dili usa ka capsule, 30 minutes, pwede na mo maglato. Lato! Yes, Lord. Ako ning testingan unya, Sige, Madi. dayon ha. Anya, i-update din ko. Oh, sige, Madi. A few moments later. Uy, karon pa man kani uli, nga hapon naman. Kabalong gikan pa sa trabaho, sugatan para nimo kasaba. Oh, ali diri kay. Sulod man ko nimo diri sa tindahan. Manira ta, turbuhi ko ha. Turbo, oh turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.